Simbahang Katoliko wala pay giluwatang pamahayag kalabot sa tubod nga gituhuang milagrosong tubig. Samtang MCWD mi konfirmar nga aduna sila'y tubo haduol sa Senyor San Roque Chapel sa sitio Laguna, Barangay Basak Pardo. Si Luan Mirondina sa report. Sa text message, gikonpermar ni Charmaine Rodriguez Cara, tigpamaba sa MCWD nga may 2-inch line haduol gyud sa kapilya sa MCWD. Nagpakuha na ang MCWD og water sample gikan sa tubod aron makonpermar kung may chlorine ba kini timailhan nga iya sa MCWD. O aron makasiguro magpa-leak detection usab ang MCWD sa sitio Laguna karong Sabado ug magpakisusi sa mga mulupyo sa dapit kun dili ba hinay ang aga sa tubig timailhan nga may leak. Samtang ang dakbayan sa Sugbo mipakuha na usab og water sample pinaagi sa City Health Department aron pagsuta sa kalidad sa tubig sa dapit. Wa ta magdili sa mga tao sa ilahang pagtuo na sa pagkuha sa tubig. Ang amo lang gikuan nga gikuhaan nato siya og water sample just to check nga wala bay water contamination. Nagdeploy na usab og mga tanod ang barangay aron kalikayan ang kagubot. Samtang ang pari nga unang napahibaw sa mga residente kabahin sa nagtubod nga tubig. Gustong matino usab una ang kalidad niini. Si Father Francis Paul Escanio sa Rogationist Seminary nagmisa sa miaging gabii. Mitambag siya sa mga tao nga ipasusi una ang kalidad niini taliwa sa pagtuo sa kadaghanan nga milagro ang nahitabo. Giklaro hinuon sa pari, personal niya kining opinyon ug dili baruganan sa tibuok Archdiocese. It's good if it is a miracle coming from God kasi that's the gift kay San Roque man gyud na celebration. Pero one thing that of course we have to be very sure naman na for the health reasons sa mga tao, basig na ini leak ra gyud nga mga tubo. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.